Tutok pakatok sa udto, nagbabalik kita mga kabisyo my love, so sweet sa tuang programa karong mga taknaa doyo gyapon ta sa pagpaminaw alas 12:22 na gyud sa kaudtuhon. Kumusta gihapon sa kita diha karon? Kumusta ta sa mga lugar nga naabot sa tuang pagsibya karong mga takna, hinaot nga nakapaniudto na ang tanan og nangabusog na pud sad ang uban. Hello diha sa may 99.9 DYRG Radio FM Gindulman Bohol, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, Go FM Trinto 90.3 Kasangga Radio Panabo City, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Line FM Banat Kagwait, 88.3 Line FM Banat Radio Badas Placer, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.5 Gold Bayugan, Kings FM 88.8 Pipino Mass Media Unidad Kagwait, Real Radio San Franz, 94.1 Big Radio Bayugan, DXRL 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, DXRL 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, and 107.3 YKFM Monte Vista. Maayong udto kaninyong tanan, maayong paglanog-lanog, maayong paghungit-hungit naton tanan diha dapita. Hala sige, plus tarta sa kaduhang oras diri sa tuang programa ug pabati mo gihapon kanato no. Again 0917-509-5493. Okay, tawagi ko dinhi o i-share sa kuha ang inyong kasinatian sa inyong paggamit o pagtumar sa tuang produkto diri sa Calabo mga kabisyo my loves, and I will give you 50 pesos, 50,000 ano. 50 pesos nga load ka nato. Okay, sige, pabati mo ka nato ha. Sige, live data sa tuang Facebook page, sa DJ Michael nga Facebook page, sa ato ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Gesture Marketing. Okay, live ta diya dapita. Pwede mo mag-message diya sa Calabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page ha. Okay, pwede mo mag-order diha kung gusto mo magpalit og produkto nato sa Calabo. Sa ganina sila lulubaba. Oy, bay, oy. Kaninyo sa to mga produkto. Palit na mo ani, labi niya sa mga lugar nga nabot sa tong pagsibya kung nakadungog mo anig na minaw mo ni sila palihog og kuha og papel og bulpen ha, isulat og ilista ni siya. O pangutana mo, tindira, naba mo'y Calabo Plus with mangustin, Calabo Plus capsule, Calabo Plus liniment oil, Calabo Plus Premium Rub, Calabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate na Vitamin C, Calabo Plus with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap. Mga kana siya mga produkto natong pwedeng mapalit ninyo diri kanato mga kabisyo hinigugma nyo. So ako pa nimo, magpalit na ko So may ipaabot na ko, nga para manis kayuhan sa kong lawas. Nga nyo man diay. Ngala sige. O uban niyo po dyan, tod sa tawagan niya, kanyang exercise kay importante manggod sa ang imuhang lawas, kondisyon ba? No? Mag-exercise ka, saktong kaon, dipinsa sa itong kaluwasan, bahala, abusado kita sa itong kugilingon. Basta na atay pang dipinsa, mura na siya importante sa malaga. Okay, di kin malikayan, sinta. Kanya yung mga okasyon, tapos nailit yung baboy. Naihumba, mamantikaon, mga pagkaon. Lisod po kayo, tutukan na ni mo niya. Magtinutukay mo niya. What sa kind of you? So, makabanyad yung kanyo. Kabalo pa ko sa imo. Alam ka na yakin, ang hilig ni mo kay pinahapyas tirada ba, buffet, pinanili, Sa nga anli lubaba, anli rice. Pero bitaw nyo, bisag asa pa ito mapadulong, bisag asa pa itong matuan ng mga kadanan. Kanon yun kaayo kasagaran ng atuang daling birahan, no? Kay kitang mga Pinoy, tirador kita kanon. Diara kita mong pugong sa itong kaglingon yung kanon, pagani kining medyo, kuanya, daghan na tag mga ipambatyag, o gusto kang magpaniwang-niwang kunyuhay, pero nako, matabang sudanan tikaw nilagang baka dyan, no? Balibak ko, malanlan din mo niya,
What's a kind of you? Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet. Sa gihapon, ha, katong mga gusto mong palit na diha og produkto nato sa Calabo plus with garlic. Okay, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves, white o green ang color sa capsule ni ana, ha, hinumdumi. Makatabang ni siyang molibyo sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Mayong udto, shoutout ko sa kumama Vicky nga namilo sa mga sanina sa Bayuan, Kadihay, Bohol. Salamat TJ, mayong buntag, may kiling og lulubaba nagtake ko karon og Calabo capsule. Nindot man kay mawala man ang ako ang kakapoy, mahimo man ako ang ako ang mga buluhaton. Si Nene ni nga taga Marihatag, daghang salamat ni. Okay, unta makatawag ka diri ni, mahinabi ka nako ni, no? Magito no each other. Anyway, plaster sa muna ta mga kabisyo, my love, so sweet. Kaya to sa munang panukaran, ato ang programang Katok Confession. Laing kaaging ato ang hatagag pagtagad karon. Kung gusto mo mag-share sa inyo ha, mga confession, ang uban pa diha, pwede mo mag-message diri kanato ha. Sa ato ang Katok Confession para ang inyo mga story ato ang mahatagag pagtagad. Aniya karon ang usa ka story session, mga kabisyo, my loves. Maayong udto. Please hide my identity, basta tawagan lang ko sa pangalang Yela, 18 years old. Na ako'y uyab for almost 5 months pa mi. Naay kalingawan sa among baryo niya, kanilaging kusog mo inom, nag-inomi sa akong mga barkada, kauban ang akong uyab. Nangahubog naman, unuhay, tapos nangatulog. Motong sa akong kwarto na lang nako gipatulog ang akong uyab, kay gabi naman pud kaayo. Wala di ay akong ginikanan ato na sa Davao. Among makalugar jud ko ana. Ganing tukar ng sakit sa dogs kay nangahubog na nang hangyong akong uyab. So naagyoy nahitabo sa amo. Agoy nyoy. Anya gyud basta mga dogs gani mo aw-aw ganya. Iya man ang gibuhat ang tanan diri kanako. Nakuratan ko kay basig mabuntis ko nga nagskwela pabiya ko. Ana siya panindigan daw ko niya kung maburos siya. Istorya sa hubog panindigan ha. So salig lang pog ko niya kay open man ang family namo sa isig usa. But after a few months nagsigi na ko og pangitag kaon. Gusto ko permi mag-uban nga nagpalit og mga pagkaon. Ngotong itawag na ko siya og nagpalit mi og PT. Agoy nyoy. Positive kaayo. Lipay ra pud siya kay amahan na lagi daw siya. Wala na pud siya nag-uban-uban sa mga barkada kay busy sa trabaho. Niya human sa trabaho mo diretso siya sa balay. Dalag mga pagkaon. Niya nanawag nga akong mama nga paulion kog Davao para matiman daw ko sa kaon kay busy man ang akong uyab. Sigmapasmo ko. Sumotong care kaayo nga ako ang ginikanan, maong ning uli na lang pud ko. Sunod na daw nga ako ang uyab kay mag-ipon pa siya kwarta para pag ipon namo, di na daw mi tantong maglisod. Mayo niyang inganya kay at least responsable. Dili kay sa paghubog-hubog kay kung ganing na may tabo, dito lang ito kutob. Mao niya nga likayan gyud ninyo kay pag-alak kani may balak din niya, no? Meron siya kung ang babae mahubog kita po'y kabangon, di ra ba? Bagay niya pabalita niya may kiling. So far, wapa bang po ko'y nabalitaan ng lubaba? Gani. Mayroon taga niya muhimuan niya nyo. Sa tuwa. O niya, kung inganang buhaton sa babae sa mga hubog kay siya lulubaba niya, gikamang ka.
Aw, mabalibay ko eh. Patrying hard po ba? Oh, kay para kuan, para pag ganyig nakuha niyan tanan sa ko ang pagkalalaki. Musulti jud ko siya haga. Bantay lang jud kabiyaan ko nimo ha. Yatag ba niya akong tanan. Namutubag man siya, ayaw kabayaka, di lagi siya kabiyaan. Ha? Gilingan nyo, ha? Nagkadugay, nagkawala na siya time na ako. Magsigi nag-post sa FB, mga pictures sa ilang barkada. Mo lagi pag mabulyag na gani nyo. Nag-inom na po siya sa iyang mga silingan. Na daw siya ay babae nga gisabay-sabay with holding hands. Baliwala lang na ako kay basig lagi binuang ra. Ako kay kog salig niya. Di na jud siya halos manawag nako nga magsigi kog paabot niya na manawag na siya nako. Sweet kaayo mi, kalitraman na siya gaingon nga kalimtanay na daw mi. Nagkatawa lang pud ko kay basig nagjoke ra. Og sadyang seryoso naman kaayo siya tingog. Ana siya nga magbulag na daw mi. Oy, mao lagi. Sakit kaayo sa akong buot. Sig nakalimot siya buntis ko, anak ko. Ayaw pag binuang gingana, wala daw siya nagjoke. Tinuod na daw tong desisyon niya. Gipalong rag kalit ang tawag o gi-off ang phone. Kaya di naman makontak. Nagsigi kog hilak na gusto ko moadto sa iyaha. Sobra siman ako sigig hilak og kontak niya. Na naa di ay siya gikabuangan. Dalira ko o dili na ko mukaon. Saktong oras kay para sa kong baby wala ko nakahuna-una. Nga ipatangtang ning bataa. Lisod kay ning sige ra kag hunahuna sa iyaha nganong nabuhat niya. Halos oras-oras ko magsigi hilak-hilak. Stress kay ko. Wala na ko'y gana sa tanang butang. Kanang feelings nga lami na kayo mo surrender. Nya na akong ate na nasamad ba daw nga akong lubot kay daghan kay kog dugo. Akong pajama dali-dali kog sulod sa kwarto. O gitanaw na ako ang panty nga daghan gyud ay kaayo og dugo. Nga nanggawas. Og naay tibugol nga ning gawas. Sadly nakuhaan ko. Sakit kayo sa ako kay duha na sila namiya sa ako ang kinabuhi. Nagsige ra jud ko gilak. Na down kay ko nga gina-comfort ra pud ko sa ako ang family. Wala gyapon ko gipasagdan sa ako ang ginikanan. Hinglabay ang 8 ka bulan naka-move on ako og nakigbalik ako ang ex na nagmahay daw siya sa tanan. Wa ko misugot kay naka-move on na pud ko. Nakabalita na lang kog buntis ang iyahang uyab karon. Wala ko nagdumot niya. Ipasaylo na nako siya og hantod karon nagpadayon ko sa kuang pagskwela. Sa mga lalaking di kabalo makontento makagaba biya ning mga babae. Dirira taman, daghang salamat. Mao lagi. Okay, tugod doon naman gunyag balag-balag tutski so paminaw niya siya ang kuan kining prominente bitaw nga klase nga pagkalalaki nga masulti na to paminaw siguro niya di niya ko to kailangan tumbayan na to kay murag kapoy man kayo to siya nagburos to murag paminaw niya ako dili to ganyag responsibility tong tawahan na to. Karon ay balian niya, wala niya nabuntis siyang ex, balikan niya. Ito na po siya, walay gisabak. Ini maingan yung klaseng tao, sunyod lang, no? Maabot lagi ang kalma sa inyo, ha? Diba? O, tinuod yun niya siya. Kita mga lalaki, may lang kita sugod niya, dali lang kita makigbulag, pero pag-abot gani sa bulan o panahon, no? Maamguhan lagi gyapon naton tanan kita lagi apoy magsakis tong kagulingon. Ngunang naiuban bitaw gusto makigbalik. Oh, mahay-mahay. Diba? Tinuod gyud na siya. Magmahay-mahay gyud tuod mi, no? Ulahi na gyud namo mabatian og ma-realize ang tanan. Nga mali ang among gibuhat. Okay, kami mga lalaki kuan namin tirag pasagad.
Nya madami sugod. Dito na may magbago pag ganig ma-realize na mo ang tanan. Ulahin na bawa niya yun na chance. So katong mga babae kung ganyan makasunyati mo niya ayaw niya ninyong baliki ha. Mabilisigid mo ha. Gani tama jud ka lulubaba no. Ano mo balik pa man nga giluwa na gani no. Balikan pa gyud. Gani pod. So, muna sa importante sa Malaga ay tayo magsama-sama sa ikaunlad ng ating programa. Dahil ito ang tutok pakatok sa utyo, ha? Kumusta ning uban ka nato diya? Ilabi niya katong mga nag-relax lang karong rasa. Kay bago ra naman sila mga trabaho, bago ra nakahuman yung paniud to. Hinaot nga nakapangapi-kapi mo diya, ha? Ako pa ninyo mo, tumar mo kape, uminom mo kape. Nga doon ay herbal. Kini nga coffee, Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung ati ka mga pili ang kape nga healthy bisag diabetic, pwede kayo. Kay ang patamis niya, yun niya, stevia extract ko. Rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas, sure nga dili. Adlaw-adlaw, dili. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabaskog, makapaboost sa energy, makapa-update sa pinyuti ni pare. Kinyama sa J-Sir Marketing, available sa Pass Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy o sa tanang butika sa inyong lugar. Ayos kayo. Dili niya kita mga kabisyo hinigugmang naminaw kanyato karon. Hinaot nga padayon gyapon sa tuwang paglanong-lanong. Pabati gyapon mo kanyato, ha? Sa tuwang pagbalik later on mga kabisyo my love so sweet, dali gyapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo of course kini si Mikey Ling. Kini po si Lolo Baba, ha? A special bond of creation.